Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kining lisuna motuki og unsaon pag-ekspresar og kinahanglan ko mo nanto ka sa hinapon. Sa in English pa, must do. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Niining lisuna, atong estudyon unsaon pagsulti og mga sentences sama sa kinahanglan mamatak og alas 7 sa buntag ugma. Ang balay kinahanglan limpyo sa di pa maabot ang mga bisita. Ang sunod auto na kong paliton kinahanglan usa ka Mercedes-Benz. Kini nga mga sentences nag-ekspresar og obligasyon, kinahanglan mobuhat. Ang conjugation sa kinahanglan mobuhat sa hinapon nagagikan sa nai form sa mga verbs ug adjectives nga himuon ngadto sa negative conditionals. Adunay sobra sa napo ka conjugation nga pwede nato gamiton pag-ekspresar og kinahanglan mobuhat. Ang kinahanglan mobuhat conjugation pwede gamiton sa mga verbs, adjectives, nouns ug pronouns. Niining punto ako nang giasumir nga kamaon na kamohimo og mga nai form sa verbs. Usa kini ka basic conjugation. Og kini kung gusto nimo rebihon, palihog tan-awa og usab ang leksyon 26 hasta 30. Kinahanglan ang kamaupod ka mo conjugate og mga adjectives ngadto sa ilang mga nai forms. Og pwede nimo rebihon sa leksyon 15 ug 16. Para sa mga pronouns ug nouns, ang atong i-conjugate kay ang irregular verb nga da. O giasumir po nako nga kamaon na kamo gamit og mga Japanese particles paghimo og mga Japanese sentences. Pwede nimo ma-review ang particles sa leksyon 22 hasta 24. Ang conjugation sa kinahanglan mobuhat kay komplikado og di diretso himuon sa hinapon kumpara sa Binisaya o sa in English. Aduna kini duha ka parte. Ang part 1 moingon kung di ko mobuhat, usa kini ka negative conditional. Ang part 2 kay usa ka negatibo nga resulta, di magsilbi. Kung di ko mobuhat, di magsilbi. Busa kinahanglan buhaton na lang. Ang part 1 pwede mo gamit og duha ka negative conditionals. Ang nakereba nga pwede nimo rebihon sa leksyon 62D ug ang naito nga pwede pud nimo rebihon sa leksyon 62B. Ang ikatulo kay ang negative te form nga nakotewa. Kining tulo tanan nagagikan sa nai form. Sa part 2 aduna tay upat nga kapilian. Ang narimasen nga pasabot di mahimo, ikemasen pasabot di pwede mulakaw, damedes pasabot way nada, ug ang komarimas nga pasabot mahasol ko. Kung di ko mobuhat, di mahimo, di kalakaw, way nada, mahasol ko. Busa, buhato na lang. Karon unsa may kalahian niining tulo? Maumaora ni silang tanan, apan ang nakiriba kasagaran gamiton sa nagsulti pagtukoy sa kaugalingong obligasyon. Unsay angay kong buhaton. Ang naito og nakutewa kasagaran gamiton aron pagsugo sa ubang tao, kinahanglan imo ning buhaton. Ang nakiriba maupoy kasagaran makit-an sa mga legal nga dokumento ug sa balaod. Ang nakiriba mamubo ngadto sa nakya ug ang nakutewa mamubo ngadto sa nakutya sa paspas ug dili formal nga pag-istorya. Ug kini ang upat sa kapilian sa part 2. Ang ilang mga plain forms kay para sa ikimasen kay ikenay, narimasen kay naranay, sa damedes kay dame, ug sa komarimas kay komaru. Dictionary form kini sa verb. Ang naito pwede mo pares sa bisag asa niining upat. Parehas pod sa nakiriba ug nakya ug sa nakutewa ug nakutya. Diha dayon aduna natay 20 ka posibilidad sa pag-ekspresar og kinahanglan mobuhat sa hinapon. Apan ang kanunay gamiton mao ang naito ikemasen, nakiriba narimasen, ug ang naktewa ikemasen. Ipakita ko lang kung diin gikan ning tanan. Tanan nagsugod sa nai form sa verb o adjective. Gikan sa nai form mo porma tag naito, nakiriba, ug naktewa. Ang nakiriba ma-shortcut ngadto sa nakya ug nakerya, samtang ang naktewa mamubo ngadto sa nakutya sa kusog ug dili formal nga pag-istoryahanay. Ipakita ko lang laing-laing pagi nga pwede nato isulti ang usa ka verb. Pangalitan ang verb nga
taberu o mokaon. Ang nai form niini kay tabenai, di mokaon. Pag ingon og kinahanglan mokaon, pwede ta mo ingon og totoki lang ang nai nga parte kay maura ni mausab. Pwede ta mo ingon og tabenai to ikemasen. Tabenai to narimasen. Tabenai to dame desu. Tabenai to komarimasu. Pwede po ta mo ingon og tabenakereba ikemasen. Tabenakereba narimasen. Tabenakereba dame desu. Tabenakereba komarimasu. Ug ang katapusan nga set, tabenakute wa ikemasen. Tabenakute wa narimasen. Tabenakute wa dame desu. Tabenakute wa komarimasu. Unya aduna patay mga shortcuts ang nakya og nakerya ug ang nakutya. Karon kung klaro sa konteksto sa pag-istoryahanay, pwede nga di na nimo isulti ang part 2. Pangalitan usahay moingon na lang tag tabenakya o tabenakutya ug masabtan ra ka nga ang imong pasabot kay kinahanglan ko mokaon. Sampulan tika, pag ingon og kinahanglan nako buhaton, ang mobuhat kay suru ug ang negatibo niini kay shinai. Tanan magsugod sa shinai. Pwede ko moingon og shinakereba narimasen. Shinai to ikemasen. Shinakereba ikemasen. Shinakute wa narimasen. Shinakute wa ikemasen. Shinai to dame desu. Shinakereba komarimasu. Parehas ni sila tanan og meaning. Pag-ingon, kinahanglan nimo sirad-an ang pirtahan. Ang mosira kay shimeru ug ang nai form niini kay shimenai. Bali, pwede ko moingon og doa o shimenai to ikemasen. Doa o shimenakereba narimasen. Doa o shimenakereba ikemasen. Doa o shimenakute wa narimasen. Doa o shimenakute wa ikemasen. Doa o shimenai to dame desu. Doa o shimenakereba komarimasu. Ang sentence, kinahanglan mo pahuway ka ugma. Ang mopahuway kay yasumu ug ang nai form niini kay yasumanai. Karon mo gamit tag mga plain forms. Pusa pwede ko mosulti og ashita kimi wa yasumanai to ikenai. Ashita kimi wa yasumanakereba naranai. Ashita kimi wa yasumanakereba ikenai. Ashita kimi wa yasumanakute wa naranai. Ashita kimi wa yasumanakute wa ikenai. Ashita kimi wa yasumanai to komaru. Ashita kimi wa yasumanakereba dame. Sunod nga ehemplo kay usa ka i-adjective. Ang sentence, kinahanglan ang buwak kay puwa. Siguro maunay motif sa kasal. Puro puwa ang tanang buwak. Ang puwa sa hinapon kay akai, usa ka i-adjective. Ug ang nai form niini kay akakunai. Mogamit tag mga plain forms og shortcuts. Busa, pwede ta moingon og hanawa akakunai to ikenai. Hanawa akakunakereba naranai. Hanawa akakunakerya. Hanawa akakunakcha naranai. Hanawa akakunakcha. Hanawa akakunai to dame. Hanawa akakunakereba komaru. Ang mga na-adjectives, grammatically mga nouns ni sila. Busa, ato ni silang itipon kuyog sa mga pronouns ug nouns. Busa, ang atong i-conjugate mao ang verb to be o da. Ang nai form sa da kay dewanai. Nga pwede pod ma-shortcut ngadto sa janai. Ug kung i-conjugate sa kinahanglan mo buhat, ato po makit-an usahay ang denai. Diri tatanan magsugod. Para sa akong mga ehemplo nining lisuna, mogamit tag janai. Pangalitan ang sentence, ang nurse kinahanglan matinabangon. Kung di ka matinabangon, ayaw na lang pag-nursing. Ang matinabangon sa hinapon kay shinsetsu na, ug ang nai form niini kay shinsetsu janai. Hinumdumi nga ang naira maoy mausab. Busa, pwede ta moingon og kangofu wa shinsetsu janai to ikenai. Kangofu wa shinsetsu janakereba naranai. Kangofu wa shinsetsu janakerya.
看護婦は親切じゃなくちゃならない。看護婦は親切じゃなくちゃ。看護婦は親切じゃないとダメ。お看護婦は親切じゃなければ困る. Sunod ng ehemplo kay usa ka pronoun, watashi o ako. Ang sentence, ang moadto kay kinahanglan ako. Ang nai-form sa watashi kay watashi janai. Ug pwede ko mosulti og ikuno ga watashi janai to ikenai. Ikuno ga watashi janakereba naranai. Ikuno ga watashi janakereba ikenai. Ikuno ga watashi janakcha naranai. Ikuno ga watashi janakcha ikenai. Ikuno ga watashi janai to dame. Ikuno ga watashi janakereba komaru. Katapusang ehemplo kay usa ka noun. Ang sentence kay ang dugo kinahanglan type O. Siguro adunay nagkinahanglan og dugo sa ospital ug ang tipo nga kinahanglan type O ra gyud. Ang type O sa hinapon kay O gata ug ang nai-form niini kay O gata janai. Bale, gamit mga formal forms, pwede ta moingon og ketsueki wa O gata janai to ikemasen. Ketsueki wa O gata janakereba narimasen. Ketsueki wa O gata janakereba ikemasen. Ketsueki wa O gata janakcha narimasen. Ketsueki wa O gata janakcha ikemasen. Ketsueki wa O gata janai to dame desu. Og ketsueki wa O gata janakereba komarimasu. Nakakuha kas pattern? Sayon ra di ba? Medyo makalibog sa sinugdanan tungod sa kadaghan sa atong pwede kapilian. Karon mosulti kog mga sentences sa hinapon ug palihog hubara sa Binisaya. Ang una, onaka ga suita, tabenakereba naranai. Onaka ga suita, tabenakereba naranai. Sa Binisaya, gigutom ko, kinahanglan ko mokaon. Neru mai ni ha o miga nakereba ikemasen. Neru mai ni ha o miga nakereba ikemasen. Ang hubad, sa di pa ko matug, kinahanglan manipilyo o manotbras ko. Ang neru mai ni conjugation mo indikar og sa di pa mo buhat og pwede nini mo reviewon sa leksyon 35. Tabete kara sara o arawanai to ikemasen. Tabete kara sara o arawanai to ikemasen. Ang hubad, pag humagkaon, kinahanglan hugasan nimo ang mga plato. O, inighumag kaon ako, kinahanglan akong hugasan ang mga plato. Ang te kara conjugation mo indikar og paghuman og buhat og pwede ninyo rebihon sa leksyon 36. Fuyu ni tsukau jaketto dakara atatakaku nakute wa naranai. Fuyu ni tsukau jaketto dakara atatakaku nakute wa naranai. Ang hubad, tungod kay usa kini ka jacket nga akong gamiton sa winter, kinahanglan init kini. Sa sinugdanan sa sentence, aduna tay verb clause. Fuyu ni tsukau, gamiton ko sa winter. Ug ato ning gi-nominalize o gihimog noun clause gamit ang jacket nga usa ka noun. Fuyu ni tsukau jaketto. Jacket nga akong gamiton sa winter. Pwede ni mo rebihon ang paghimo og mga noun-based subordinate clauses sa leksyon 43. Okane ga amari nai kara, kau kuruma wa yasuku nai to dame. Okane ga amari nai kara, kau kuruma wa yasuku nai to dame. Ang hubad, tungod kay wa kaayo ko'y kwarta, ang auto nga akong paliton kinahanglan barato. Kouchou sensei wa ningen kankei ga jouzu janakereba ikemasen. Kouchou sensei wa ningen kankei ga jouzu janakereba ikemasen. Ang hubad, ang usa ka principal sa eskwelahan kinahanglan maayo mga tubang og tawo. Kinahanglan gyud kay mga tubang gud sila og mga estudyante, maestra-maestro ug mga ginikanan. Ang jouzu na usa ka na adjective
o gamiton kini pag-ekspresar og unsay bansay buhaton sa usa ka tawo. Pwede nimo ma-review sa leksyon 8. Shinshitsu wa shizuka de nakereba komarimasu. Shinshitsu wa shizuka de nakereba komarimasu. Ang hubad, ang usa ka bedroom kinahanglan hilom. Bitaw kay kung di hilom, di ta katuog sa kasaba. Moshikomi sho sign suru no ga watashi janai to dame desu. Moshikomi sho sign suru no ga watashi janai to dame desu. Ang hubad sa Binisaya, ang usahin sa application form kinahanglan ako. Aduna tay particle no pagkambyo sa tibok verb clause nga moshikomi sho sign suru ngadto sa usa ka noun clause aron mahimong subject sa tibok sentence. No atong gigamit para emphasis. Ma-review nimo ang nominalization gamit ang no og koto sa leksyon 44. Eiga wa Nihon de joe shimasu no de jimaku super ga Nihongo de nakereba narimasen. Eiga wa Nihon de joe shimasu no de jimaku super ga Nihongo de nakereba narimasen. Ang hubad sa Binisaya, tungod kay ang sini isalida mas Japan, ang subtitles kinahanglan sa Hinapon. Karon unsa may opposite o bali sa kinahanglan mobuhat? Ang opposite kay kinahanglan dili mobuhat. Panglitan kung mayong tag kinahanglan mokaon ka, ang opposite niini kay kinahanglan di ka mokaon ug usa kini kapag dili nga ato nang natuki sa leksyon 38. Busa pagingon kinahanglan ka mokaon, sa Hinapon pili lang tag usa gikan sa tanang kapilian, pwede ta moingon anata wa tabenai to ikemasen. Anata wa tabenai to ikemasen. Og ang opposite niini kinahanglan di ka mokaon kay anata wa tabete wa ikemasen. Anata wa tabete wa ikemasen. So matotal, nining leksyon na atong gistudyuhan ang pagsulti og kinahanglan mobuhat sa Hinapon aron pag-ekspresar og obligasyon. Sa Hinapon, ang conjugation taas og komplikado og adunay duha ka parte. Ang pirmiro nga parte kay usa ka negative conditional kung di ka mohimo. Og ang ikaduha nga parte kay mga negatibo nga resulta. Kung di ka mohimo, negatibo ang resulta. Busa, himuon na lang, kinahanglan nato buhaton. Ang primerong parte pwede mo gamit pisaghain aning tulo. Duha ka negative conditionals. Ang usa ang nakereba nga mamubo ngadto sa nakya o nakerya og naito. Og ang naktewa nga mamubo ngadto sa nakotya. Ang ikaduha nga parte mo gamit og usa sa bisag asa aning upat. Narimasen, ikemasen, damedes og komarimas. Ug siyempre ang ila pong mga plain forms. Inig pares-pares nimo, aduna kay mga 20 ka kombinasyon nga pwede gamiton pag ingon og kinahanglan mobuhat. Ang conjugation sa kinahanglan mobuhat pwede gamiton sa mga verbs, adjectives, pronouns ug nouns. Bisag aduna tay mga 20 ka kombinasyon, ang pinaka-common gamiton mao ang nakereba narimasen nga kasagaran gamiton sa nagsulti pag-ekspresar sa iyang kaugalingong obligasyon. Unya, ang naito ikemasen o naktewa ikemasen nga kasagaran gamiton pagsugo sa ubang tao. Kinahanglan imo ning buhaton. Ang opposite o bali sa kinahanglan mobuhat mao ang kinahanglan di mobuhat nga conjugation sa pagdili nga ato nang natuki sa leksyon 38. Ang tewa ikemasen. Ug diri na human ang atong leksyon, kita na po niya ta sa sunod nga leksyon. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Kung arisgado ka gyud makat-on og Hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa Hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambarimashou. Otsukare sama deshita.